Good morning mga higala sa ko YouTube Benji Talisik no sa pag-subscribe o like sa ko YouTube Benji Talisik. Paki-like lang o paki-click sa notification para sa to YouTube mga higala. Now di ako karon sa kining Barangay Tiharujin kundi ato gyarian kining mga ato nakuha nga impormasyon. Dusi ka mga mananambal o kaning mga doctors o medical practitioner ang gidakop sa gihimong pagpahigay sa padayon no nga kaning uplan bulabog sa tog kapulisan sa Cebu City Police Office o ba ng city government sa papangunit Mayor Edgar Labella. Ang inyo makita karon mo na situation no ang nadri wa naghibog og kisa ang mga doctor ni o kaning mga medical doctors o mga medical practitioners but naa sila diri sa kining gym gikuha ang mga list of names karong mga tungura o niya ubay-ubay gyapon ni but sa mga lalagpan kagabi sugod kagabi sa kapulisan ang nadakpan no 12 nini ang mga doktor sa gihibutyag ni Ma'am Raquel Arce ang pango sa probe sa Cebu City madto pa niya nga dili ingon nga kung ikaw authorized person outside residence o apur kinahanglan ka nga magamit nimo sa bisan asa nga pamaagi ba tungod kay nag-inom sila sa usa ka imnanan des Barangay Badilad o usa ka long table wa kay bag usay okasyon tungod dinhi naabdan sila sa PNP nga alas 11 na hinungdan nga ipandagop sila matod Ma'am Arce nga kinahanglan nga dapat kung alas 11 manggali ang curfew usa ka oras sa di pa mag alas 11 dapat tuwa na kasi mo panimalay para mamahimong di ka badakpan o mamahimong luwas ka sa pagpangdakop. Ang kampanya sa kining PNP o city government nga mapugnan ang kanilang pagtapok-tapok para mapugan usab o mapugan usab ang kanilang pagkatap o kanilang pagkasaka sa mga positibo o positibo sa COVID o coronavirus disease. Gingong nga why lipod-lipod ang pagpatumas balaod ma frontliner ka man o dili kung wa ka sa insakto nga kaning pamaagi sa pagpahigayon sa imong katungod isip usa ka authorized person outside residence nga wa ka o niabdang sa police nga wa ka naghimo sa imong trabaho isip usa ka apur o daghimo ka galain nga pamagi labi sa ka nag-inom ka dakpon ka tungod kay sukuha man ni sa imong pagka frontliner mga igala mamahimong lason ni o kaning pagtulunan sa kadaghanan mga kay YouTube sa Benji Talisik. Salamat mayong buntag.